Mata nga daghag linti. Hingpit nga pagkalutod-lutod ang mga linti sa mata. Mao kanay pagubit ni Professor Lockley sa University of California, USA sa mata sa mga insekto nga daghag linti. Uno na ang mata sa pipila ka insekto sama sa putyukan o sa alindanaw daghag linti nga ang matag usa ka linti mututok sa nagkalinlaing direksyon. Busa makita sa mata ang tanang anggulo nga magkaalinggat dayon og kisaw. Ang mga siyentipiko naduki-duki sa pagsundog sa mata ni ini mga insektuha aron makahimog nipis kaayong kamera nga makakuhag paspas kaayo nga lihok ug makapokus sa bisan unsang anggulo. Magamit kini sa lain-laing paagi. Panagnitan, mahimo kining gamiton diha sa medisina sama sa pag-eksamin sa tiyan. Kining giplano nga aparato gitawag og gamayng sistema nga ipatulon sa pasyente. Sa makasulod na sa tiyan, ang aparato magkuhag impormasyon pinaagi sa mga linti niini. Usa ka grupo sa mga inhinyero sa biolohiya nakahimo nag-artificial nga mata nga dunay kapin sa 8,500 ka linti o kini dako lagjutay sa ulo sa dagom. Apan kini nga teknolohiya wala ra sa kumingking kung itandi sa mata sa mga insekto nga daghag linti. Pananglitan, ang alindanaw dunay 30,000 ka linti sa matag mata.